Kumusta na akong higala? Malipay ko nga safety ra ka. Gimingaw na ko sa imuha. Hinaot nga maghandumpod ka sa ako kaniadto. Maglaag ta dito sa sentro, magbasketball, magbalibol o patintero. Karon wala na sa kalisod sa panahon, maghinuktok na lang ta, maghandom ta sa kagahapon. Buhi pa ba akong higala? Kadumdum pa ba kasa ako kamingaw nga? Akong giagwanta, my friend, akong higala. Gusto ko ikaw maistorya, bisan sa cellphone o sa Facebook ta. Kahinga wala bihang na akong guula. Sakali pa'y og kasakit, ikaw ang masangpi, laming balikon ang kaniadtong panahon. Magtapok laag buntag o tuog sa hapon. Karong isud na binantayan ng lihok ta, ilabi na dunay pamilya ug panahon sa COVID pa. Buhi pa ba akong higala? Kadumdum pa ba sa ako kamingaw nga? Akong giagwanta, my friend, akong higala. Buhi pa ba akong higala? Kadumdum pa ba kasa ako kamingaw nga? Akong giagwanta, my friend, akong higala. Buhi pa ba akong higala? Kadumdum pa ba kasa ako kamingaw nga? Akong giagwanta, my friend, akong higala. My friend, akong higala. Thank you.